For today's video guys, another mini vlog na sad tano. So mao ni diri guys no, nagkasinabot mi sa akong mga pagumangkon nga mo balik na sad mi ngadto sa sapa kay unsa man gud nga pertig yung inita diri aning tayma guys og kanang nindot sa kayo ikaligo-ligo ngadto sa sapa ba kay perti man pud kong bugnawa dito. So diri ang dapita guys kay nangandam na dayon min diri sa among mga dad-unon og nagdala na lang sad ay mi og kaldero og bugas kay adto na lang sad mi didto maglungag para sa mo ang paniud to kay kanang padong na sad ni udto aning tayma. So naguna-una na dining uban akong mga kauban guys no og kami na lang po diri ang nahabilin kay paspasad kay sila manglakaw og mao day ni ang view ngadto padong sa lugso ngadto sa sapa guys nya kinahanglan pa nimo moagi og kanang kalibunan usa ka maabot aning nindot jud kayo nga sapa diri guys no. So daghan pag yung mga taga didto nga wala pa gyud nakalaag diri ba. So pertig yung nindota sa kanang kuan diri guys sa palibot no og dili pa gid niingon ani sa una ba. So dako jud kayo kausaban nga na construct ni diri bitaw og mao na day niyang itsura diri o perti nag yung nindota. Perti pong tinawa diri sa kanang sapa guys kay kani nga sapa is connection ni siya ngadto sa dagat no niya dayon naguna naman ning akong mga kauban diri og tuwa na perti na gid nilang layoa guys no. Niya pag abot na mo diring dapita guys kay naa na day mga bata nga nagat po diri ba ay namukot niya then diring dapita nagambak-ambak na din akong mga pagumangkon diri. So ako in town igura gyud ko sa tan-aw ani nila nga nangaligo sus nindot gid ta kayo itampisaw po din haba niya unsaon man ning di man ta kahibaw mulangoy aw di na lang kita magpatuga. So kay dili man day kuno tumao ang area kung asa mi dapit magkanang food trip bitaw guys kay law man daw to dito og wala po dito ang among panguhaon kay manguha man gud mi og sisi diri guys. So mao to kanang di proceed mi dito sa unahan ya tanawa ra gud nagunsa po ni kanindot ang area diri bitaw guys. Oh grabe gud ka relaxing no. So lahi ra gid kay ning nata sa probinsya ba kay presko jud kayo ang hangin nga imuhang mahanggap bitaw niya nindot sa kay sa mata ning mga green bitaw nga imong makita. So kay naabot naman mi diri sa area kung asa mi manguha og sisi guys niya mao na sa to kung magbuwang nanguha na dito sa unahan kay kinahanglan gid nila ngoyon og pagpanguha karon guys kay dako manggon dagat pag anhin namo. So kung dili kuno dako ang dagat sununid na gid kuno ni nga langoyon kay mogimaw ra gid ang sisi diri sa daplin niya kay nakakuha naman mi niya pahuman na sa niya akong video si diri na takutob daghang salamat sa pagtan-aw. God bless.